Psalm chapter 19, verse 7, the law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. The statutes of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandment of the Lord is pure, enlightening the eyes. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The judgments of the Lord are true and righteous all together. Bisaya, ang balaod sa Ginoo hingpit nga magausab sa kalag. Ang pagpamatod sa Ginoo siguro nga magahimo nga maalamon sa yano. Ang mga tulumanon sa Ginoo tarong nga magalipay sa kasing-kasing. Ang sugo sa Ginoo putli nga magalamdag sa mga mata. Ang kahadlok sa Ginoo hinlo nga magalungtad sa kanturan. Ang mga paghukom sa Ginoo tinuod ug matarong sa kinatibuk-an. In English and Visayan, that verse 9 kind of rhymes. My message comes from verse number 7. The law of the Lord is perfect. Ang balaod sa Ginoo hingpit. Kana dili magpasabot nga perpekto nga walay sayo. Bisan syempre ang Biblia walay sayo. Ang pulong perfect hingpit na idea nga walay kulang, kompleto gayud hingpit. The law of the Lord is perfect. Magampo na ta? Thank you makalingkod para sa mensahe karon. Heavenly Father, would you please bless the preaching of your word? Would you fill me with your spirit? Would you empower me, God? I pray, Lord, that you encourage our hearts to read the book. And Lord, would you please continue to work in our lives through the power of your word. Please bless the preaching tonight. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Kini nga kapitulo, nindot kaayo. Kamu nga mga magawali. Alang sa magawali, kini man uska tuburan sa mga mensahe. Dalit mahudtan. You can preach from this chapter for the rest of your life. Dalit mahurot ang mga kamatuoran nining a chapter. I don't know what kukabalo pila ka mensahe giwali na ko gikan niini. But I just keep finding new things. Usay daan pod mahinumdum na. Mahinumdum lang. When you read the Bible, one of the greatest dangers for Christians is when you start to feel like kabalo na ko kabay niya nga passage, nakakaton na ko sa tanan. You never learn it all about any chapter. Dili mahudtan ang I said, dili ka what's the word? Tugkan? To touch the bottom. Walay tao makatugkad sa kalalom sa kamatuoran sa pulong sa Diyos. Can I say it that way? You can read it again, and every time you read it, you will find something new. Bagong application, bagong kamatuoran. Dili bago para sa Diyos, pero bago para nimo. And this book, listen to me now, kamunga Kristohano, paminaw, this isn't just for preachers, so certainly it applies. Kini nga basahon, dili gayud mahudtan. It never runs out. You can never read it too much. The Bible is meant to be read and reread. I cannot tell you how many times I've preached from this chapter, but every time I read it, may bagong makaplagan para sa akong kinabuhi or para sa akong pagwali. This chapter is unique tungod na ay klaro nga pagbahin sa tema. The first 6 verses talk about creation. It starts, the heavens declare the glory of God. Ang kalangitan magpahayag sa himaya sa Diyos. And it's teaching the idea nga ang kamugnaan sa Diyos magpadayag kaniyang English. My mind's too tired, I can't do it. God's creation reveals God to his creatures, to his creation. The creation of God shows us that there is a God. It shows us that He is powerful. So the first 6 verses, magastude kabayan sa kamugnaan lang. And then, kalit lang, mobutta sa verse 7, just a complete change. Look at verse 7 again. The law of the Lord is perfect. So, kamugnaan. Dayong kalit lang, verse 7, the law.
ang Biblia, ang pulong sa Diyos. The law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. Ang balaod sa Ginoo hingpit nga mag-ausab sa kalag, ang pagpamatuo sa Ginoo siguro nga magahimo sa yano nga maalamon. The law of the Lord is perfect. What does that mean? It is a comparison to the first 6 verses. Tinuod man ang kamugnaan sa Diyos magpadayag kaniya ngadto sa iyang mga minugna aron kita makasabot nga naay Diyos, kamhanan siya, maalamon siya. The creation of God reveals God to man, but the revelation is incomplete. The revelation is incomplete. Ang kamugnaan sa Diyos dali usa ka hingpit nga pagpadayag sa atong Diyos. Creation can tell us much about God, but it cannot tell us everything we need to know about God. Ang kamugnaan na ay limitado, but the law of the Lord is perfect. Ang balaod sa Diyos hingpit, walay makulang. The law of the Lord is perfect. There's so much that we can't learn from creation. That's why God gave us the Bible. Ang creation mo pakita na to nga klaro mga gamhanan sa Diyos, gamhanan nga Diyos, but it doesn't teach us that He loves us. But He does take it na siya magatiman sa atong kinahanglan. So, naigugma. But it doesn't teach us, I misspoke there, it does teach us He loves us, but it does not teach us what He wants us to do. Dili magtulo na to unsa iyang kabubuton alang sa atong kinabuhi. We need the Bible. Creation doesn't teach us how to get saved. Ang creation dili magtulo na to sa paagi nga ang magsasala pwede mag-ayos sa iyang relasyon sa iyang perpekto nga Diyos. Creation is limited. The law of the Lord is perfect. Hingpit, walay kulang. Everything you need is found right here. Creation can tell you that there's a God, can even illustrate that He loves you. But most importantly, it cannot change who you are. Unsa ba ang atong problema diri sa kalibutan? What is our biggest problem? Ako. I need to change. And that's what the Bible's for. Creation can't change your habits. Ang kamugnaan, kung ikaw mo lantaw sa kanindo nga katahom sa kamugnaan sa Diyos, kana dali maka-change sa imong naandan sa batasan. Dali maka-change sa imong attitude. Dali maka-change sa imong mga tingwa. Dali maka-change sa imong hunahuna may tungod sa kinabuhi. Dali maka-change sa padulngan sa imong kinabuhi. Pero kini nga libro ha, makahimo niya ng tanan. The law of the Lord is perfect. Everything you need in life is here. Look at verse 7 with me again. I'm going to give you 5 points tonight what the Bible can do for you. Unsay mahimo sa Biblia alang kanimo. 5 simple points tonight. We're going to put them on the board. Psalm chapter 19 verse 7. The law of the Lord is perfect. What? Converting the soul. Ang balaod sa Ginoo hingpit nga magausab sa kalag. Ang imong kalag kana ang imong tinuod kinaiya imong tinuod nga pagkatao. And kana ang bahin nimo nga kinahanglan mausab. Number 1 tonight, Gillette, we ready? Let me give you the marker here. I think I have five points tonight. Very simple, just a Bible study through Psalm chapter 19, just 3 verses. Number 1, the Bible can change you. Ang Biblia makausab kanimo. Have you figured out yet nga kinahanglan mausab ka? Nakamatikod ba ka? Sugod na ba kang nakamatikod nga dalo ka? Nga mapagarbuhon, nga dali masuko, dali makiglalis.
Dali maghuno-huno kabayan sa imong kaulion, hinay maghuno-huno kabayan sa uban. Dali magbasol, hinay nga mag-angkon sa sayop. We need to change. The law of the Lord is perfect. Kung ganahan ka nga mausab, kini ang makatabang. You can't change yourself. Pastor Mike, nagsulay ko nga mabago, pero dili na ko kaya. Kaya niya. God can do it through His Word. The Bible, listen to me, there is hope as long as you have the Word of God. Kung wakay Biblia, wakay paglaom. Pero kung naay Biblia, naay paglaom. I said, number one, the Bible can change you. Kung masayog ka, ayaw mag-discourage o mag-undam, nagyapon Biblia. Balik sa Biblia. If you fall, I promise, you're not reading the Bible like you should. Something's missing in your walk with God. Balik na lang sa Biblia. Napay paglaom, napay Biblia. Number one, the Bible can change you. Look with me again at verse number 7. The law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord, that's also talking about God's Word. Kining tanan naghiskot sa pulong sa Diyos. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. I just realized the connection there. Ang balaod sa Ginoo hingpit nga maga-usab sa kalag, ang pagpamatuod sa Ginoo siguro nga magahimo sa yano nga maalamon. I just noticed the connection with the testimony of the Lord is sure. Ano sa'yo pasabot niya na? Testimony is the idea of when kung magtindog ka diha sa kaso, magpamatuod ka. Diba? Kini ako ang saksi, nakakita ko ni ini. Ang dili ang tanan saksi, kasaligan. Diba? Pero ang iyang pagpamatuod, sigurado yun. Why pagduda? If God said it, it's trustworthy. And what does it say? The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. Number one, the Bible can change you. Number two, the Bible can give you wisdom. Ang Biblia makahatag kanimo sa kaalam. Why do you need wisdom? Aron makahimo sa mayong mga decision. Matagad lao, maghimo ka sa dali maiha ng mga decision o ang matag decision na ay consequences, na ay resulta. Kung na ay mayong decision, na ay mayong mga resulta. Kung na ay buwangong nga decision, na ay maot nga mga resulta. Simple kayong kinabuhi, dili kang prekado. Good decisions, good results. Bad decision, bad results. Period. Kung maghimo ka sa decision nga basihon sa imong pagbati, sigurado makakita ka sa mga resulta nga maot. Kanara. So what do you need? Wisdom. The law of the Lord is perfect. Pastor Mike, usahay na. Murag nabuang ko, maghimo ko sa stupid decisions, tayo magmahay ko. You need wisdom. Here it is. You got it. Nag-awid ka sa imong gikinahanglan diha, sa imong kamot. Abri na lang! Palungang cellphone. Abri ang Biblia. The Bible can give you wisdom. Why? So you can make good decisions. Turn with me to Galatians 6. We've read it many times. Galatians chapter 6, verse 7. Galatians chapter 6 and verse 7. Galatians chapter 6 verse 7. Be not deceived, God is not mocked. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap. For he that soweth to his flesh shall of the flesh reap corruption. But he that soweth to the Spirit shall of the Spirit reap life everlasting. Ayaw pagpalingla. Ang Diyos dili mabugal-bugalan. Kay bisan unsa nga ang tao magapugas, kana iya usab pagaanihon. Kay siya nga magapugas ngadto sa unod gikan sa unod magaani sa pagkadunot. Apan siya nga nagapugas ngadto sa espiritu gikan sa espiritu
magaani o kinabuhi nga walay katapusan. You see that word pagkadunot? Corruption. Ay, laing pulong sa English para sa corruption. Does anybody know the other word in English for corrupt? Rotten. Rotten. You know what God's saying? If you don't want a rotten life, don't plant rotten seeds. Maot kaya kung kinabuhi. Stop planting stupid seeds and you'll stop reaping stupid fruits. That's deep, isn't it? You planted a stupid tree and look at all the stupid fruits. Stop it! What do you need? Wisdom. If you need wisdom, you know where to find it. It's in the Bible. Nakabasa ba ka sa Biblia karon si Mana? Pangutana lang! Nga naman kita magdahon na makahimot ta sa mayong decision samtang dalita mo ba sa Biblia? Ay, klaro, muna sa tao na magbaliwala sa pulong sa Diyos. O, busy ka, ayaw ko. Stop it! Dali ka busy. Busy sa mga butang nga lingaw-lingaw. Kanarang problema, dali tinuong nga busy. Say, Pastor Mike, how do I know what the good decisions are? Unsang ako paghibalo, unsang mayo nga decision? You need God's wisdom. It's in the Bible. Read it. Listen, dili makaplagan nimo ang kaalam diha sa Facebook. Dili makaplagan nimo ang kaalam diha sa pag-istorya sa imong kalibutan nga mga higala. Imong kalibutan nga parente, imong auntie. Maghatag siya kanimo og kaalam, iyang kaalam. Ako'y suggestion, lantaong kinabuhi. Lantaong iyang kinabuhi. Siya masukin mo, ako mohatag nimo sa tambag kabahin sa mga relasyon. Ako makasulti nimo ang saong pagkuha sa sakto nga relasyon sa imong kinabuhi, sakto nga uyab para nimo. I can help you. Auntie, naminyok ba ka? O, sa una, di na karon. Basi mangita ko og tambag sa laing lugar. Nabunggag na ang imong kaminyon? Nana imong ikaupat nga relasyon, sukat sa kaminyon? Nga naman ikaw na maminaw sa tao kung kinsang kinabuhi nabungkag. Why, klaro! Ang kaalam nga gikinahanglan nimo na dere. You can tell I preached at the jail this morning. My mind is tired and decided. You need God's wisdom, and it's in the Bible. Proverbs 4:7. Wisdom is the principal thing. Therefore, get wisdom, and with all thy getting, get understanding. Sa tanong pulong principle, saya, ang kaalam mao ang pinaka mahinungdanon. Mahinungdanon is importante. Na idea nga hinungdan means naay resulta. So mahinungdanon maong butang nga maghimo sa resulta. So ang pinaka mahinungdanon nga butang maong kaalam. Wisdom is ang kaalam maong pinaka mahinungdanon nga butang. Busa pagkuha og kaalam ug uban sa tanan nimong pagpanguha, pagkuha og pagsabot. If you want, kung ganahan ka nga may mayong umaabot, kinahanglan ka maghimo sa mayong mga decision karon. Kaya umaabot magikan sa decision karon. O kung ganahan ka maghimo sa mayong mga decision karon, kinahanglan ka sa kaalam. Asa magkuha nimo ang kaalam? Dere. Magkuha nimo. Pastor Mike, wako kabalong sa akong paghimo sa mayong mga decision. It's right here. Kung ganahan ka sa kaalam, basa ha ang libro ha. Basa ha ang libro ha. Diba, Pastor Mike, nagbasa na ko sa Tibok Biblia, humana na, basa ha, balik. O balik. O balik. Dali mahutta ng kamaturan sa Biblia. Sometimes we get this idea, well, I've already read that part, so kabalo na. Wala pa kabalo. One time na lang.
Pastor Mike, ikaduha. Baik, kulang yapon. We get this idea, well, I've already done that. So, we don't do that with worldly things. Diba? Nakaikailan, nagsulti. Ako nag-Facebook one time, igo na. Nakitaan ba? Ako nagtanaw sa TV. Sa una. Humanat na. Dali na kinahanglan karon. We don't do that, do we? So why do we do it with good things? Okay, can I apply it practically? It's not just wisdom in the Bible. Of course, ang Biblia maong tuburan gyud sa kaalam. Panay daghang lugar nga makakuha ta sa kaalam, di ba? Okay, panaglitan. I've noticed something. There's a funny idea where kung nagbasa na ka sa libro, naghunahuna ka, humana na. Okay, can I give you some real good advice? If a book helped you the first time you read it, it will help you more the second time. Does that make sense to you? Kaya nga naman, kaya kung mubasa ka sa ikaduha, number one, kana magpainumdum ni mo sa tanan mong nakatunan sa first time nga nawala na. O kana nga ikaduha na panahon, ang bagong makatuna nga itukod, ibabaw sa imong daan kay below. So last time, when you've look, kung naay mensay, kung naay pagwali, nga nagatabang kanimo. Sa ikaduha, mas dakong tabang. That's part of the reason we put sermons on YouTube. Kung gitabangan ka sa diyang nakadungog dali sa church, matabangan pag-usap kung mawalang tao sa YouTube. You see, we get this idea, well, I've already heard it, but you can learn again. It's a really weird thing. I learned this a while ago, dayon nalimot na yun, nakakaton na pod. In Greek, the Greek word for read literally means know again. Mahibalo, kung ikaw maglantaw sa Greek word na gihimo gikan sa duha ka pulong nga gihiusa, and it literally means mahibalo pag-usab. Unsang idea niya na, nakakaton ka, pinagis pagpaminaw, dahil mubasa ka, aron mahinumdum. I thought that was very interesting. If you read it before, read it again. By the way, ako nagwali niya aging Domingo, kabahin sa akong position sa Cebuano Bible. Feel ko na daghang sayop. Wala ko nagsawa, I just naisayop. And so, nag-start ko nga maghimo sa mga adjustments, especially diha sa area sa tense. I did it even tonight while I was reading. I was translating in my head while I was reading the Visayan, where it says naga, most of the time it should be maga. And kay kanang paagi nga kita maghiskot sa mga naandan sa Bisaya, we say maga. And so I talked about that on Sunday. So I've been making adjustments. Nag-finish na mi sa Psalm 1, Psalm 2, Psalm 3, Psalm 15, Psalm 23, Romans 1, and I've started on Romans 2. Tanawa. This is only for our church. Kaya dali ko gara makiglali sa tao. Pero, naghimo ko ni ini ganiya. Kana nga, kinsa nagbasa sa akong gihatag ninyo? Kinsa nagbasa na? Nakikita mong ang naay mga capitalized? Kay kanang area nga kami nag-change aron ako kabalo. But I made an adjustment aron dali na mag-capitalize kay makadistract na. And I made it so I can easily export it para sa cellphone gyud. Aron ikaw makabasa sa imong cellphone. So kung mag-adjust ko, maghimo ko sa chapter, mag-export ko sa report o naanang bagong mga chapters aron mabasa nimo sa cellphone. Dali ko kinahanglan kanunay mag-print kay mahal kayo kung kanunay mag-print balik. But anyway, makita ni na Psalm 1, dayon mag-scroll in Psalm 2, Psalm 3, dayon maglaktaw nga sa Psalm 15 kay kana kung gihimo. But it goes in order of the Bible. Let me give you some advice. Samtang ako nag-update sa Bisaya aron sakto gyud. Read those balik-balik. Kay kanang makatandog sa kasing-kasing, kay sakto ang tense para sa kasing-kasing sa Pilipino, sa Bisaya. Read those again and again. Why? Because those are the ones that are going to get your heart. And I'll keep on adding. I'm not going to try to change anybody's mind outside our church. Kini para nato dere. Aron kay
kinahanglan mag-uyon sa English sa atong King James Bible. Kana lang. But let me give you that advice. Read it again. You say, well, I already read that translation. Yeah, but it's God's words. It's not about Pastor Mike's translation. It's for your heart. You'll find wisdom. So number 1, the Bible can change you. Number 2, the Bible can give you wisdom aron makahimo ka sa mayong mga decision. Go back to Psalm 19. Let's look at verse 8. Psalm 19, verse 8. Psalm chapter 19, verse 8. Kunana say amen? The statutes of, I'm only going to read the first half. The statutes of the Lord are right, rejoicing the heart. Ang mga tulumanon sa Ginoo tarong nga magalipay sa kasing-kasing. Number 3, the Bible can give you joy. Ang Biblia makahatag kanimo sa tinuod, magalungtar nga kalipay. Kabalo ba ka unsang diferensya sa happiness and joy? Nay diferensya. Ang happiness sa Bisaya kalipay, wala may diferensya sa pulong sa Bisaya. Pero ang pulong happiness o ang pulong joy, kinang diferensya. Ang joy, mao ang kalipay nga naapa diha sa panahon sa pagsulay. That's the difference between happiness and joy. Ang happiness depende sa unsay nahitabo. Happiness. Nay connection. Happiness comes from, kini nahitabo nako. Joy comes from God's Word and a relationship with God o ang pagtuo nga mayong Diyos pisanon sa mahitabo. O kana maglungtad diha sa panahon sa kalisod. Have you ever noticed? Walay tinuod nga joy, walay tinuod nga kalipay diha sa social media. Nakitaan ba? Okay, so, unsa mahitabo? Kita ma-stress, basi ma-discourage, basi masuko. O unsa nga itong unang hunahuna, maglingkod lang, mag-scroll. Diba? Dili ba ka na itong naandan, nining panahon sa kalibutan? Diba? Maglingkod, mag-scroll. Masuko sa tao, ma-discourage, maluya. Bisan nun sa, lingkod, mag-scroll. So you sit down, mag-scroll ka 3 hours. Unsay kaimtang sa mong kasing-kasing human sa 3 hours. Mas magul-anon kaysa sinungdanan. Have you ever noticed that? It doesn't matter if it's 30 minutes or 3 hours. The longer you go, mas miserable pa. So, I have a question. We know that is true. Then why do we still do it? Nga naman kita maghimog gihapon niya na kung kita kabalo. Human sa akong pag-ana-ana, mas magul-anon pa ko. Why do we do it? Maybe because we lack wisdom. Because we haven't been reading the Bible enough. So when we're sad, we make stupid decisions and things get worse. Amen. We lack joy because we lack wisdom. It's all connected. Dili matangtang. Listen to me very carefully. Kini na lang, makahatag kanimo sa magalungtad na kalipay nining kalibutana. Kung makuha na gyud nimo ang imong crush. If you could get the person you think, kung kana gyud akong uyab. Makahatag nimo sa temporaryong pagbati sa kalipay. Pagbati. Pero dali mo hatag kanimo sa magalungtad na kalipay. I lost my place in my notes. Kung makuha na nimo kadtong cellphone nga imong gikaibgan,
Kana dali mo hatag kanimo og tinuod malagalungtad nga kalipay. Amen. Pero kini makahatag kanimo. The law of the Lord is perfect. The law of the Lord is what? Hingpit man God, why kulang? Ang tanan nga imong kinahanglan, this book can give you joy. Yes, in Nehemiah, the Bible says, the joy of the Lord is your strength. Nami kantahon kabay niya sa akong pagkabata, the joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. Oh, the joy of the Lord is my strength. Huwag ako makisulti ni mo, sa makaplagan ni mo ang kalipay sa Diyos. Right there. Truth Baptist Church, let's read the book. Kiniway kulang na itananga itong kinahanglanon. Basa ha ang libro ha. Libro ha, kanang libro ha. Number one, the Bible can change you. Kinahanglan ka mausab, kinahanglan mo tabang. Number two, the Bible can give you wisdom. Number three, the Bible can give you joy. Number four, look at verse 8 again. Verse 8. Kung nasa, amen? The statutes of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandment of the Lord is pure, enlightening the eyes. Ang sugo sa Ginoo putli, nga magalamdag sa mata. Nasabtan niyo yung pulong lamdag? Na si Dr. Lamdag dito sa, kung si tawag niya ng lugar? Health Hub. Health Hub na si Dr. Lamdag dito. Lamdag, enlightening, makasabot na. Number four, the Bible can give you understanding. So, Pastor Mike, naghisko na kaniyana, nag-istorya sa number two, ang Biblia makatag ni mo sa kaalam, nakita akong diferensya sa wisdom and understanding. Dili pareho sila. The Bible can give you understanding. Siyempre, nailabo sa usag-usa, but they are different. The Bible can give you understanding. Unsay diferensya sa kaalam o pagsabot or pagpanabot? Unsay diferensya? Wisdom is knowing how to make the right decision. Understanding is knowing why that is the right decision. Ang kaalam maong kahibalo unsaon nga maghimo sa tarong nga decision. Ang pagpanabot mao ang kahibalo sa rason nga kana ang mayong decision. You need wisdom and understanding diha sa imong kinabuhi. We read the verse earlier, Proverbs 4:7. Wisdom is the principal thing, therefore get wisdom, and with all thy getting, get understanding. Nay diferensya. Ang kaalam maong pinakamahinungdan nga butang busa pagkuha og kaalam o uban sa tanan nimong pagpanguha, pagkuha og pagsabot or pagpanabot. Why do we need understanding? Dili pa ego nga kablo unsaon paghimo sa mayong decision nga naman kinalapod sa understanding. May mayong panaglitan ni kabay niya na ganiyang hapon. Si Gillette na gayon ako nga nakakita siya sa Facebook sa recap video gikan sa Oscar Camp sa mga Baptist dali sa Pilipinas. Baptist man sila, independent Baptist, kind of. And na sila grupo, you know how Filipinos group their churches together a little bit. Pero na sila camp, ang tanan na mga church na priyo-priyo sila naghiusa para sa ilang summertime camp. O si Gillette na gayon ako, Pastor Mike. Murag dili sila mga Baptist. Mga girls, mag-slacks, mag-shorts, tight kaayo, walay modesty. Murag dili Baptist sila. Pero Baptist summer camp, sila mag-appeal sa camp aron walihan. Pero unun kayo ang tanan. Unsa man na? Unsay problema? Kinang problema. Kana nga mga church, gipangulo sa mga pastor nga nag-Bible school. O dito sa Bible school, gitudloan sila sa mayong
wisdom, kabayan sa paghimo sa mga decisions sa standard o uban pa. Pero human sa ilang Bible school, wala gayud sila nakakuha sa understanding sa rason para nining tanan. Wala gayud sila nagtuon sa Biblia aron makasabot sa pagka-importante sa modesty diya sa mga babae. Sa mga standards kabayan sa music, sa mga standards kabayan sa pag-separate ikan sa kalibutan. They know how to do it. Gitudloan sila unsaon pag-separate sa kalibutan, pero wala sila nakasabot sa rason. So sadya nga sila nanay atoridad, nagsalikway na sila sa kaalam tungod wala sila pagpanabot. Unsay problema? Well, ang Biblia makahatag sa understanding. So ang tao walay understanding na kakulang sa iyong pagtuon sa Biblia. Kanara! Nahidagang pastor, busy kayo, mag-fellowship, kulang kayo sa pagbasa sa Biblia. Sorry, cannot mangyod. Cannot good. The Bible can give you understanding. Let me put it this way. Wisdom is something you use every day diha sa detalye sa mga decisions sa imong kinabuhi. Understanding is seeing the big picture unsa relation sa tanan nimong mga decision. How does it all connect? Kini tungod niini, kini tung. That's understanding. We need both. First, you need wisdom. Wisdom is the principal thing. Kanang pinakauna. But then, kung ang pagsabot, dali mo apas sa kaalam, puhon-puhon, ikaw mo salikway sa kaalam. You gotta have both. You say, Pastor Mike, asa makuha na ko ang pagpanabot. Same place, you get wisdom. The law of the Lord is? The law of the Lord is? Read the book. Magbasa ta sa Biblia, number 5, humana ta. Look at verse 9. Last point ni. The fear of the Lord is clean. Asa makaplagan na to, asa makatunan na to sa kahadlok sa Ginoo diha sa Biblia. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The judgment of the Lord is true and righteous altogether. Ang kahadlok sa Ginoo hinlo nga magalungtad sa kangturan. Ang mga paghukam sa Ginoo tinuod ug matarong sa kinatibuk-an. Statement number 5, and we're done. The Bible can keep you clean. Ang Biblia makatabang kanimo nga magpabiling nga hinlo. Truth Baptist Church, gisugot ta nga mahigugma sa mga tao na kinahanglan maluwas. Gisugot ta nga mahigugma sa uban ug mag-share kanila kabayan ni Jesus Kristo. Pero paminaw nako, kini nga kalibutan diin kita gapuyo hugaw kayo. Kinahanglan tayo mahigugma sa ilang kalag, pero dili mahigugma sa ilang kinabuhi. Dili mahigugma sa ilang lingaw. Kung ganahan ka magpabiling nga hinlo sa imong kinabuhi, naidakang butang ning kalibutan na kinamalikaya nimo. It's hard to stay clean when it's dirty everywhere. Kini ang makatabang nimo. The law of the Lord is perfect. Why kulang? Pastor Mike, kanunay masayop ko mo, balik sa akong daan na andan. Kamusta mong pagbasa sa Biblia? Pila ka oras miyagin simana. Oras ba di ay? Mga 60 minute, mga oras. Kita maggahing 3 hours nga to sa Facebook, walay hunhur ka ba niya na? Pero kung tao, Pastor Masulti, pila ka oras imong gibasa? Oras man? Oras, mga oras? The Bible can help you stay clean. Psalm 119:9, wherewithal shall a young man cleanse his way? By taking heed thereto, taking heed to his way, according to thy word. Pinaagi sa unsa man ang uskabatan-ong nga lalaki maghinlo sa iyang dalan. Pinaagi sa pagmatnon nga ato niini sumala sa imong pulong. Truth Baptist Church, kung ganahan ka nga dili mahugaw ang ining kalibutana, asaha ang pulong sa Dios.
This is everything we need, but we don't read it. Daghang oras sa lingaw-lingaw, daghang oras sa lingkod-lingkod, daghang oras sa Facebook, kung bisan magtabi-tabi lang, pero pipilat yun ang oras sa pagbasa sa Biblia. Ang Biblia maka-change nimo. Ang Biblia makahatag kanimo sa kaalam aron maghimo ka sa mga decision. Ang Biblia makahatag kanimo og kalipay. Ang Biblia makahatag kanimo sa pagpanaabot aron makasabot ka gyud ka dali ka ma-change sa umaabot. Ang Biblia makatabang nimo magpabilin na hinlo. Let's read the book. As the message tonight, let's read the book. Pagahin sa panahon, daghang oras. We have free time. Read the Bible. Read the Bible. Every head bowed, every eye closed. Every head bowed.